DRPS PHCA. Herbal Talan Haplacious Oil. Sigurado nga makaayos sa imong mga balatian. Herbal Talan Haplacious Oil. Herbal Talan Haplacious Oil. Ang labing kasaligan nga haplas nga muayo ug muaalim sa mga nagkadaiyang mga balatian. Pamatudi ang kaepektibo batok sa arthritis, rheuma, ubo, sakit DRPS sa panit, panuhon, nagbanhod ng mga kamot ug tiil, panakit sa lutahan, haplas alang sa tawo nga giatake og high blood ug daghan pa nga mga balatian. Mamahimo usab nga ihaplas sa babae nga nagsaba na stroke ug uban pa. Sakit kayo akong likod, agi panuhot sa inadlaw-adlaw nako nga panarbaho. Sa Talan Haplacious Oil, nawala kini gilayon. Jud ang talan kay makawala jud sa imong balatian. Aprobado sa BFAT.